Sa Jumi guys, alas 6 pa. Manimbang mig bagaw. Kaya ba mo guys, na ako'y kauban guys. Tanawag ang kauban. Si Ondoy. Nagdagtimbangan. Di ang kauban dia. Ay, good morning. Di ang kauban dia. Saan naman yung buling? Sa Jumi po siya. Uban po siya. Uban po siya. Mapay pagbakod siya danan. Sa kayo sunod-sunod po siyang ama. Hinay ha, hinay. Papaktis siya nagtrabaho. Agoy, sama ng trabaho ang namunit na magbasura. This one, ganahan is stay good. This one. Wow, this one is very good for you. Oh, kay humukra. Ay, ito na kay big na. This one. Okay, kahugo to tatay. Go. Hi tatay. Yeah, guys, mga bagaw daghan. Pila mong estimated timbang na natay. Mga abot ka nag 20 kilo. Sobra. Kanasa? Di ka na tanan. 20? Gatos ka na, gatos. Dalton, where are you going? Dalton? Where are you going? Tara, dali. Dali. Mo ni sinang Tina, asawa ni nung imok. Namahaw ka? Basig na disturbo ka ba pagkaan sa laman? Ako na magtimbang. You can snake na na. Dila tatay, timbang si tatay og bagul. Tanaw. No? Ay, gasa rin pagkasako na mo apit na po 20 kilo. 18. Tapos daw, kung ano mag-cake man kang lalay. Oo man, magduwa raman si Zer sa bagaw. Dali nang. 12. 13. 18, 13, isa what? Wait ha, kay mumahaw tayo ni Guman. Lista. 15. Sa jowa po nung emok. Na mag-goal di ay. Doon ka lagi. Oh, come here. 12. 13. Come here. Ay, lagti ng plan. Naban si Delto nag-work. Si tatay. Naban pod. Na imong ama o panutso tog didang sinina. Anja aga ko pod nuot po kog ija. Muro na baylo rami. baylo rami sa nina. Sa kahit ang tarangan imong saro kay di ka kakita. Na, good job. Ada man. Okay. Hey, labti ha. Banti dahil di yung isan-san dyan, no? Saka-sako, no? Mubalik pa ko kay lapa mo ko sako at doon ang good laka ng banzi. Sako. Wala may sako? Magdarap kong sapod. Ay, dito konding. No ko, das mag-skanding. Pati, tina. Ito sa doon, kadek dito kaya ang kuhaan sa sipon. Di mo guni papugan ko kadaog gani. Naigot. Dali. Naigot. May gut na. Naigot. Matulog ka, dasmagan ka kanay. Palinis rabag sungay. Nga, pas panda ba na uban? Panda. Ikaw. Say bye to the goat. Bye goat. Ang gipunit kay das magsilasgot manungag agot. Da nagsurbinas ba ni Lula? Nagsurbinay hanghang nako. Ay, sige jump. Ailis na ko guys kay maglakaw mi. Jadi ako i-order sa Shopee para ni Dalton. Kuha ni ka ng educational toy ba? Meron na dalingaw.
Hindi, ning palit ko po og supon. Bagong supon. Mura mag-aranda ko as video ni. Araram din kamaya. Okay. So, bag. Bag, this is a. Nja. Mga anak, naluduan. Shapes. Ikuan dari. Ay, guwapo po. Color. Color. Ano ni mani? Numbers. Letters. Ay, patong-patong ni dyan. Mga anta. Gamis talibon sa mga paboritong sumay spot. Nara pa ko ikaban ko na Kaduha na nagkauban na sa YouTube. YouTube ko karon mag-upload. Foreigner ne. Foreigner. Pero haniti na mo Bisaya. Foreigner, pero foreigner dyan na siya kaya di man taga-buhol. Takdan raman na. Nganta. Mukha lang kaganaya. Favorite na ka ng siomay. Ayaw, dahil tag-favorite. Kaya ko siomay, itong bahay nga, napamaluto na. Kanang ikaw rin mag-imo. Kaya ba itong isibo? Ato magunin si Bulami. Like mga lami ito nga sumay. Ato magunin kasagaran sila mga mga. Transfer may smooth sini. Sir, parener. Kanina? Padung na may dani sa sunflower po, no? Sunflower garden. Thank you, sir. Uy, batasan. Dami karon sa Biracha Inland Resort and Recreation Center. Kana, na, dami karon sa Talibon. Dami karon sa Biraca. O ganahan pud mo maligo po dira. Kay na may swimming pool. Napay mga rooms. Ganahan mo stay diri bisag mga pila ka adlaw kuno hay. Okay, luag pag ilang palibot. Pero aga mo dyan giarhided ag sunflower. Pero next time, basig pwede madari pod mo stay kay naman mga room dyan yung swimming pool. Sakto na mga bata. Nampay pang bata. Uy, hala! Na-adjudes lulong. Ay, di adjudes lulong. Mo ani kinadaktang buka dyan na nakitaan. Sa tibuok kalibutan. Oh? Crocodile. Awa? Biggest crocodile in the Arang world. dako. Biggest crocodile in the world, Jud. Oh. Super. Makasud ka na siyang lawas tay? So, kinay. Gyanan to ah. Ang portahan. Mura din nagbay. Ang dako. Tanawa. Kaubanas ang bulanong hilaw. Ugsi. Ang bulanong pagod. Brett Bugard. Dito arang dako adjud bitaw nga ko ano. Na guys, dami sa sunflower farm. Karong mga taknaa. Ha? Agaban gagmay pa pero agaban yung bloom na. Bukad na kaadyo. As you can see oh. Ay. Oh, di ba? Nami karon sa Talibon. So sa mga mahiligan diha og buwak, sa mga ganahan mag picture hoy, this is your time kay labog na nang gisiga pag mga buwak o kay time ba japod nga mo. Kuha na pala, magkadjust na po na sila. Wako kay bawag ang say lifespan na ning sunflower. Basta saan nga bawang dugay hindi sila magkadjust pero lami jud mo anhi mo samtang nanggi bloom pag idahang mga buwak nalakaw nga rin. Arang makao. Maka man jud naong no, mura man jud naong gantang ano. Mas maka pa sang naong. Karon guys, init na jud kaadyo. Pero arag gyapon nilang go pa ha. Open gyapon na sila og morning kung ganahan mo di mo maintan madatin so mga skincare basig nag-rejuvenating mga uspak na injong naong. So ganahan mo morning pwede ra. Hapon pud pwede ra. Humana mig vlog guys. Ang init ay feeling na napagod dagang naong. Lagang uwat sa opera. Hay namlingaw ko dere bua jara daka. Na mangita mi rod og kapaniutuhan dito sa Talibon sa sentro. Ja, nakapalipad na si Kuya Tata ang bulanong hilaw tanawan ninyo sa dihang Facebook kay lami mo gud og drone jud kay kita gajud na tanan. Wa gajud nay ma kanang mataguan bisag libang dito sa Kalibunan kita gani. So karon mangita mig paniudto dito sa ato sa Lumas Talibon sentro kay di mi sa barangay sa tuninyo. Tanawa lang ninyo sa Facebook agama ang content. Grabing inita kay wa pud na mauga mong oras dapat ting sa Jumi. Anay pag alas 11. Pagod ni nun dapat na skincare na ni. Mo ni si Sir Emmanuel Gukong, mo ni si consultant dari sa Sunflower Farm sa Biraca Resort dari sa Talibon. Greenhouse. Ano po tayo iras? Ikaw gapoy ka ko ana ni man sani mapud ni. Mo ni siya ang kuan diyan nato itanong mga sunflower. Mo ni nay mga seeds nimo daghan, sidling. Awa tabi to daghan oh. Ay mong murag nursery kuno hay. Gira. Storag Sunflower Farm oh.
Mutanaw ka sa pulyar na to, ano ma'am? Unsa na? Kanang pampagwapo sa buwak ba? Ah, At tanawan din mga, di ba ka allergy o kuan ka ng ulod? good. Di man. Basta di laman hawid pan. Kan araman ta. Ano siya ang kapampuan? Kanang Kanang kuno ta guys sa eh. buwak. Di man ta dani. Dali doy, mga udoy. Mapagwapa. Ano siya? Ah, Yeah. mo man siguro di makaon niya. Oh, saan di po na siya? Mo man di makaon siguro na ilang prito. Muna siya tong Molasses? i-spray na to na sa. Unsay nga niya? Ah, mo lagi ning makaon. Wa pa man minagila-ila ri kaon. Ay, adyo kay. Pero lami na sa tilawan na. Dila wala. Tilawan jud ko Molasses yo. na na. Tilawan jud ay. Muna siya. Pampatambok lagi ijang ihi, aw ijang duga. Kuyawan mo sila. Muna siya. Ya, kanina sa ubos, Mahal ra ba siguro nang ana? Palit kag mga ud. 2,000 ni siya kakuan karon ako pa iras no pag ganyan ako man. Muna siya ang naon sa sunflower seeds muna siya. Ah, Tapos blue. ibali na to na to sa taas. Namaligda mong seeds yan oh. Mobalig ya tapon. Puhon pa wa pa. Karon kuan sa flowers aron. Sunflower sa kaya ato sa pagwangon. Tagpila ra tong buhok ya 100 buok. 100 pesos per piece yun na. Tagas na siya kayo. Kunya mo sustain ni siya 2 weeks ano siya malaya. Then kung gusto ninyo kauno ng seeds, palayaon na ninyo ibuwad yun na tapos pwede na sangagon. Duha na igo kay buwak pa dyan na pa seeds. Ah, Di ba? Madala man naka kita tag saan. Yang mga kauban ni pangkutasan ako nun eh. Wala pa eh. Wa pa nang snack mo pinig sumay. paano sila kay man ato sa cutting. Yung snack mo pinig sumay. Ang cute tas iro guys na tambuki ko eh. Yeah. Ako nga wasa kay agita. Ako nga wasa. Naam day tulay dari arang maku adi ay oh. Mo ko ni tulay sumpay sa talibon og Sumpay ka pin unido. Anda ko oh. Parang pa ko kay boda na day nga ni day oh. Perdara me sa ilam. Mapalipad dari si Kuya Tata og ron kay post ni just jangit di. Taas siguro ni tulay arang dako ah. Muna magnas ilams idsa, no? Asa naghigda? Aka nagian hang undoy? Ano ka na? At ko kita ngayon naghigda. Ah. Wala, ano ka na si Jack? Tanawa ko yan, sa kana. Wala pa ba? Ala, tulbaan mo pa. Nabuhi pa ba ka na? Basig. Palit ang kuya o kuan pagkaon. Logas, arang kaluoy ka adyo to ha. Nilabdan din nawa mo ko kakita si Jaro nakakita. Isa ko na mula ako na po. Sa na ugan dali. Isa ko na. Ha, parinir ko no guys. Parinir. Ha? What happened? No, I give you money. Why you give me money? Thank you. What happened? What happened? Are you okay? Yeah, I'm okay. I just, I get tired of my son's in school. My son Domingo's in school. Schooling. From where are you? Naghigda raman dari good, nakulbaan mi. Nalagi ni Zaybay, Naybay. Nalagi ni Zaybay lagi. Ah, naglubog mo guna diha. Picture ba? Ah, para inom ni. Pero naara lagi na sa kapayan. Usay lagi. Ari na magtambay daplig sa highway. Naglubog mo guna naghigda ba nga nabimig noon sa abi ganmi guna kinabuhi, kay luko. Wa. Asa dapit siya? Ha? Nahubog na siguro. Kulbaan lang mapugwabi ko nga sa kay naglubog mo. So you're okay, you're okay. Yeah, yeah. We're just worried about you. We thought something happened because you're just lying in there. Yeah, no, it's bad. Thank you for waking me up. Di jawa mo dapat sa mong kwarta? Ako na yung tagaan niya, Korpa. Ay, ka nakainom ra siguro ni para inom ra siguro ni tawana. Kulbaan lang pag mga nglabay og naansar ah. Asa man mo padong? Padong na mi uli, dyan nalabdan lagi. Nakit-an man ni kuya ganyan naluko ba bimig naunsa ba? Palitan ng pagkaon. Ay, balik mi.
Ay, dala pa ano. Ay, palitag sa dress eh. Butan dyan yung mga taga puhol ba? Balik dyan do. Kawa, tira ka may mining hatag, da pilain ni hatag. Okay ra dahil siya guys, nahubog ra ko nun eh. Nahubog ra lagi siguro. Basta kinahanglan na jag na masakyan, pauli sila. Ay, masakay ra gina sa gasa, nya mo punta dito mga lukon, Ano? Agad ang asawa, wala tayo po siya. Wala. Wa mo ko kain sa asawa ni ma'am. Ay, Ah, okay. si dyan na laman ng isa. Para hubog man dahil yung kataa. Is this yours? Yeah. Just take that with you. That sounds close. You're welcome. Parihamog na ako. Go back to school. Now, what time is it now? 2 o'clock. In the afternoon. 4 o'clock you get on. 2 o'clock. Thank you. Okay. Take care. Thank you. Kurato kaniyo pag ingini mo foreigner. Dali lang pukog na og, bigog na. Angan na ba sige binuang foreigner ban sige binuangan ba? Oh, din na guys, hapit ba mi sa Bayungan Dam. Wa na ko nag-video dani kasi bugag na ko. Kadaghan ako nag-video dani. Murag halos kanina na ako nag-video dani. Sa San Miguel ni guys, Bayungan Dam. Kasi kuya tata ka pa man kapalupadaan ni. Lami ni tanaw ni jang video kay drone man ato si jang FB. Jaga ko dera na ilong ko kay garabing inita. Alas 2 pa kapin sa hapon. Ang taga-sus inita rin kay way kasilungan na lingkod-lingkod ko dari. Ni kuan po kung din chat ko nga musta ko. Kamusta sila dito? Matug ko nos dito. Matug ra man po na si Jagod kanang maglakaw ko ngani na trabaho lagi na. Matug ra man po na si Jang mata na he. Mata na he ni guli na he. Mata na po si Jang. Kapalisan man na matug. Sakto-sakto po na isay magabian mi nga na di ligod lalim lagi po ning inahan ka ba nga na kay trabaho pud ba di pud pwede di ka mo trabaho kay uwangon man pud og saligan ra kitas ba na. Bye bye. Yeah, lagi dito na dia. Bye. Sige. See you soon. Tunami. Iya pangra. Ito ang kita ko. Una nami kay lagi pag-abot. Ayo. Ayo. Asa ni nga dad? Padong. Abi ko ba? Ano ko yung suwagit? Nansan yung kuha na teka na na si Tiyo ha? Barangay ah? San Francisco na dahil ni. Picture. Dili man! Apil na rin. Saka sa ibutan kay. Spray sa SF. Sa likuan kaya marabit ako padong magsagipo. Pag-spray. Ay, kapon man! Video ako Ay, sorry. Dili kasi ko kay sa angana ikso. Sa may doon parang ka nang magdarag baboy. Oh, maggawas siya mo sod po. Baboy nga buhi. Oh, kay kuan man mi gud kanang Siyempre yung karne. Di. ug gikan sa alturas makasodra. Pero kuan. Tugong na dito. Liwa pa dito sa inyong hama? Naman, pero kung pasabot mo gud sa kuan, kayo di man gud mamara. Asa dito mo padong dai ma'am nato. Kuan, padong na uli. Gikan may kuan, talibon, sa naglaro-laro. Lagi kay pagingi ara nakahinong mo ko sa imong kuan ba? Ay, pero doon ay hala na nawakit. Pero sila balik ka naman ako. Iling ko sa agam. Di na kayo nag... Moto na pod me. Dali ra pod me. Balik ra pod me kay. Ayaw sa mga nanawag lagi ni. Balik ra pod me. Awa guys, piyo lagi daan ni guys oh. Nadyo siguro pa natun na ni. Kaya ingin man tong badging nga na ako yung kanunay ko na natun na ni. Basta sa mga pam-train nga ni, aw na dyan na. Niabot na kasud pa. Nangangamoy travel na this. Dari man na, iinga na. Subras mga gamit. Pila ni tay? Amo pakitagan sa forma basig na mo mga
Motor po ba nga kinahanglag ba? Sara mong kuha na lang dyan, tagtilan. Tayo, masakay ko daan. Hindi ako gasal na agad na. Agoy. Agoy. Kasi, tumban ito na niyan. Dako ako dito. Taatras ba kay madunang aturata mag-unbox dani. 2,000 man siguro na kapinta. Pila ba ni tay? 2,500 kapag? Ato for 20. Di na guys, tanawag ang kapadas harvest na pod. Unbox na. Excited ko. Pili pa ba shipping na na? Murag kuan siguro shipping na dako siguro ni shipping kay dako man. Ano lang mag-giba ng box kay siglos mga kalat. Salamat guys, naghatag na ng kusilyo. Katrabil na bisag mga pila ka adlaw tas bukid nun tay. 5? Pindi. Budaghan tay kadtuan basi madugay. Sulit na lamang gasto sa transportation. Ang cute man day pud. Sig ara pang dakog ana. Tura. Nah, bata ning tingig. Na ni tingig no. Ate sakto ra man day. Mo na guys. Mo na. Dalton guys, ang buto-buto nagportahan. Nakadengag na sa tingig. Open the door, kalaki katong! Hi guys, para magsininas dito nung sabot me. What's that? It's a box. Awa guys, ang sud dito guys, lamiun. Ha? Hala, kuya wala gyud ang sud tay. Nay murag kani ba nay murag phone. Dapat jud agi sud ani tay kanang mga limpyo. Dito na sudlag mga basi, sudlag pa rin marag isda, sudlan pa rin mo karne. Na murit. Nga naman naglibog na ka? Na apil-apil ng bata dari.